Gaon sa ka, David? Galuto. Unsa man imong lutoon? Noodles. Pila ka noodles? Usa. Kaya ako rin may mukhaon. Okay. Abot na ta? Oh, inay. Okay. Okay. Pila complete eh? 100 ra, 100. 100? Ah, 100. Sige. Pila na po kwarta? Kuan, 500 o 100. Asa ng 500 dapit anay? Kuan, kane, 100. Yung kane pikas, 500. Ah, sige. Kani lang man ang 500 akong ikuan kay para masinsilyoan eh. Ha? Dara complete eh. Ha? Akong plate 500, suklay ko 400. Dara kay sinsilyo. Tara. Sige, salamat kayo ha. Sige, sunod na po. Oy, panghatag, pangkaon lang. Nagutom na ko. Panghatag mo dira. Imong buta. Kita ato. Mga awat manggaling kiyang po yun di pagin magkadalagan. Psst! Ay! Ay! Dali! Dapat ko na ang cellphone hari. Oh, dali! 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 No! Luya mo kayo mga kawatan. Saan yung magdalagan? Maapsan na ka. Psst! Dapat ko na ang kwarta na hari. Daraw, imuon pa ni. Huy! Huy! Asa naman? Ha? Asa naman ka? Hoy! Ako mutar! Hoy! Away. Ay, ay, ay! Ay! Uy, lagi pa! Ayaw pa! Uy, inaw ko! Ayaw pa! Ay! Luka! Agoy! May udto. May udto. Asa nang balay diri ni Brian? Balay ni Brian. Oh. Kana mo, street mo aning karsada, malikop mo sa wala, di makita mo balay nga pink, mo na balay ni Brian. Pagka man, balik mo yung dahin hani ha. Mamong balik na mi diri. Kaya ako man si Brian. Buang ka ano magpaadton pa men diri. Ikaw man di si Brian. Nung utana magkakadapit na balay ni Brian, di ako kang gitubag. Mo makamangita dagay na ako. Balay ra man dagay. Kon ikaw si Brian man sa? Oh. Asa nang balay ni kapitan? Kakawa mo niya, hamok ko mong duwa, mangutanong ako kabalo ka sa ni Brian, ani kapitan. Hoy, Bayot. Naunsa man ka? Nibulagan ko, day. Ay sus, Ginoo ko inana ginang kinabuhi, day. Ay si patandog anak. Di maguna ko kayang kalimtan siya, day. Ako'y bakuan anak Bayot, digi ko magpatandog anak, digi ko magpakaluoy ug magbulagan magaling ko akong babae, lalaki. Jesus, makita ni ko lang lalaki. Kadagang lalaki ng kalibutan. Ay patandog anak. Cheer up. Be, bayo ko biyahe, be. Wala lagi din na lagi. Hindi ko mabuhay kung wala ka, be. Buhi ko mabuhi ko. Be, bayo itawag, be. Be, bayo pa. Abi din. Aki, be. Mamang imo man ning giputol. Ay, kabala ka. Kaya doon na kay bagong AirPods. Oh, di ba? Bago na siya. Yung nindot pag na siya gamiton. Kunya Mike, kumusta man ang meetup niya gabi sa imong kachat nga single mom? Wala na me. Ano man? Anang kachat-chat me, hingon siya na ako nga single mom siya. Oh. Pero gabi anang gadit-dit me, ga-meet up me, gabi ka-eyeball me, ni naman nun siya anak. Buwang, di pinamagapulos na ako, di ko na anak nan. Yan, hingon siya na ako single siya. Pero magapulos na ako na. Buwang, may Single anak. mom na siya. Single mom, yan ay anak. Buwang. Magapulos. Hoy! Hoy, mo pitakan na ulog! Huy, si kuha na kanina na yung muha, oh! Butoy tagya itong kalakaw, oh! Oh, iya din eh. Ang lakaw yung na to!
Hoy, bakit ka watag yung mataan? Hoy, uli na bita ka! Hoy! Sir, tingnan sir, bisang pagkaon na sir. Pagkaon sir. Asa man to? Teng, for 1K, Binisaya ha, unsay purpose ng oxygen in Binisaya? Ang purpose sa oxygen, muna siya gamiton sa tao pag ginhawa para mabuhi. Okay, ikaw Moy, Oh, Binisaya, unsa ng carbon dioxide? sakyanan ni Boto, namatay ang tao kay ni Gawas. Kalayo naman kay Aron. Car, bomb, die outside. Car, bomb, die outside. Ay, kaon mag-kick. Lami ang kayo. Tama? Gabi gani. Gabi. Gabi. Oo. Kapag ano eh. Pag-break na po ako naya akong pwede doon tol. Sa tiba kami. Kaya ba? Pinsulog. Lapan niya na ito. Ato na pet? Oo, susuran. Sobra.